Sa ngalan samahan sana og sa Espiritu Santo. Amen. Mga itag dispensa nga posibleng mula pa sa usa ka minuto kini atong pagtuon karong gabiyon na mga higala. Umikan kay atong iskutan ang kinabuhi ni Martin Luther. Nasayod ka ba nga kagahapong adlaw ha? Mawang kasumaran sa adang natawhan o birthday ni Martin Luther. Human kini siya nga tao natong November 10, 1483 dito sa Germany. O karong adlaw, November 11, mausab ang kasumaran siyang pagbunyag. Umikan kay iyang ginikanan nga si Hans og si Margaret Luther. Ang magtiayong Luther mao'y midala sa ilang anak na si Martin dito napita sa simbahan sa Germany. Ang parokya ni San Pablo o ni San Pedro dito sa Germany. O dito sa gibunyagan isip usa ka Katoliko. Ang iyang pangalan nga Luther gikan kana sa iyang maginikanan gumikan kay solido kaayo ang iyang maginikanan ug dedikado sa pagtulun-an sa Katoliko. Dungan sa kapistahan karong adlaw ni San Martin of Tours, mo hinungdan nga si Martin Luther gihinganan og Martin gumikan sa grabe nga debosyon sa iyang mga ginikanan. Og kalabot niya na si Martin Luther nahimong matuon sa simbahan sulod sa 37 ka tuig. Apan miabot ang panahon diyang nahimo kining pare migawas kini sa simbahan o mahinungdan nga nibuto ang pagtuo nga protestantismo. O kini mao pagtuo mikailap ubay-ubay nga mga lugar o ubay-ubay nga mga sikta ang mitubo pagsutoy nining panahona. O ang mga sikta nga buto gikan sa Protestantism mao ang kanunay nga nagpaghot sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Now, anong ato kining gituki gumikan kay unang-una, maklaro na to nga ang ginikanan di ni Martin Luther sa kamatuoong Katoliko. O gani, ang iyang inahan nga si Margaret wa musunod sa pagtulunan ni Martin Luther. Namatay ang ginikanan nga matuoong Katoliko. Taliwala sa 95 ka mga teses ni Martin Luther batok sa atong simbahan, ang simbahang Katoliko. Ikadong punto, kung madungga nato ang mga bidlisiw sa mga pagpangatake sa mga protestante karong panahon na moingon sila nga sayop ang pagbunyag sa bata. Di ta malimot nga usa ka adlaw pa lang human matawo si Martin Luther ngadtong November 11, 1883 si Martin Luther gibunyagan sa pangalan nga Martin og bata siya. Batang masuso siya nitong panahon na. Bot pasabot kung sayop ang pagbunyag sa bata, unang nasayop daan ang founder sa protestantismo nga si Martin Luther. Tiway kasaysayan nga si Martin Luther gibunyagan pag-usab. Ikaduha, si Martin Luther gibunyagan sungod sa atong simbahan. Simbahan sa Germany ni San Pablo o ni San Pedro nga parokya dito napita. Bot pasabot na anang simbahang Katoliko bisan wa pa mataw si Martin Luther. O gani, sumala sa mga dokumento nga atong gihuptan, mas una pa man nahimugso ang Biblia kumpara ni Martin Luther. Kaya sa paghimugso ni Martin Luther, anaa naman ang balaang kasulatan kining Gutenberg Bible nga namugna dito sa Germany. Wa pa ganis natao si Martin Luther ang Gutenberg Bible, ang Biblia nga aprobado sa atong simbahan, nahimugso niadtong 1455. Unya si Martin Luther nahimugso 1483. Therefore, magulang pa ang Biblia kumpara ni Martin Luther. Una nga di ato ikatinga, kay dunay kalainan sa Biblia ang Katoliko ug sa mga Protestante. Bikan kay dunay kasaysayan niya nang naa nga dili nato matuki nining panahon na. Now, sa pagagawas ni Martin Luther, unsa may mensahe niadto? Mensahe ba to nga sayop ang simbahang Katoliko kay migawas man siya? Dunay panag-aandaan si San Juan. Diya sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19,
Nagkanayon ang balaang kasulatan mga igsoon. May bulag ka na to kining tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa tong pundok. Kung tinuod pang ato silang kauban, magpabilin unsa sila kanato. Aban, namiya sila. Namiya sila. Aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. At pasabot, doon na gayoy mamiya sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Aban kining simbahan na magpadayon hangtod sa katapusan. Kaya ang Ginoo mingon, siya mag-auban nini hangtod sa pagkatapos sa kalibutan. Nana sa San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19 ito sa 20. Hinaot nga nakahatag og tayong pagtulunan kini atong pagtuon karon mga igsoon. Kini igsoon si Brother Kenneth Bustamante. Mahimo ka mga follow sa atong page o sa atong Facebook o sa atong YouTube, Bro Kenneth Bustamante, alang sa dugang pagtulunan. Daghang salamat. Ang Dios manalangin kanato. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.